Tungod sa gipatumang border control checkpoints, pipila ka mga island hopping reservations na kansilar. Siloan meron din sa report. Sa post sa island hopping operator nga si Mark Ramirez, gipahibaw ni ini nga may usa ka grupo nga taga Cebu City nga nagpabook unta kagahapong adlaw ang mibalik na lang sa ilang agi human wa tuguti sa mga pulis nga nagbantay sa quarantine control checkpoint nga makasulod sa Marigondon. Kagahapon, higpit nga gipatuman sa mga pulis ang pagsita sa mga motorista nga mapakyas pagdala sa ilang ID o quarantine pass. Busa napugos si Mark sa pag-refund sa iyang mga guest o gipakanselar na lang usab niya ang duha ka mga grupo sa iya mga guest nga may schedule unta nga island hopping karong adlaw. Ni-chat dayon ko ni Ma'am Cindy if unsa ba gid siya katinuod, ingon siya directive daw ni Mayor. So wala na lang sa kuno magos mo to gahapon cancel jud among guest. Gianugnan si Mark sa mga booking nga kansilado, ilabi na kay hinay pa ang patigayon kay bag-uhay pa lang silang nakabalik sa operasyon. Luoy ang mga crew ma'am actually the preparation po sa guest nga nag-prepare sila sa food and then thinking na madayon sila island hopping pero ipa-cancel. Sa paglibot sa RTV Balitang Bisdak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong adlaw, nabantayan ang pagpahigpit sa mga quarantine control checkpoints nga may resulta sa paghuot sa dagan sa trapiko. Apan sa telephone interview, giklaro sa mayor nga mamahimo gihapong makasulod sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga mulupyo sa mga silingang lungsod ug dakbayan sama sa mga taga Cebu City, ilabi na kay naghinangat ang kapistahan sa Birhen sa Regla. Hinuon limitahan sa dakbayan ang gidaghanon sa mga tao, ilabi na kadtong mga ligo sa dagat o kadtong mga mosulod sa simbahan. Gitataw sa mayor nga bisan pa man kung gipahugtan ang mga quarantine control checkpoints, akan gipaniguro ni ini nga dili maapektuhan ang mga tourism-related activities sa dakbayan. What they need is their booking, no? Na sila nakabook sila for that day for island hopping, no? Mora na ilahang pangayuon, no? So mo na in fact, we don't need the quarantine pass once you have already the booking. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.